Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Exorcista. Kinsa man naglakaw-lakaw sa may sala ning kumbinto. Ay. Murag nagpaduol man din sa opisina. Hala. Ang durnab kiliso. Oh, hala. Ang bakdo ng opisina ang naable. Kumusta naman, Tay Divino? Uy! Ay, kuyawan man puta ni mo day. Oy, kumusta naman si Padre Amaro? Ha? Abi na kung naputang ka sa ICU kay mo, may take si Padre ko taon. Niya malagi ka. Maayo raman, Tay Divino. Ug naibaw ko, nga naasin mo na huna karon ang pangutana kung kinsay isunod nila ni Padre Amaro, ni Cheryl, ug ni Doris. Unsay Cheryl nga naam ka din hiday. Ay gani pag komedya na. Wa ko magkomedya. Ikaw ang musunod, Tay Divino. Ikaw ang musunod. Hala, ang iyang mga mata. Nisigaw. Hala, pulos puti na lang ako nakita. Ang sakristan mayor man ang mikaratel og dagan kay kan sa kumbento. Nga naman ka. Uy! Tay! Tay! Nga naman ka, uy! Doktor! Doktor! Daw sa mga kalibutan na ay pagkapait. Nga nung midagan ka man og mayo, ha? O sige, kadukan mo. Doon na balik ko. Gusto ko na naulin na Cheryl. Ngunta si Cheryl to mas ospital dito sa syudad. Ang mayo. Atong-atuan ang kumbento, Tay Divino. Uy, ikaw lang ka dito, Dr. Roy. Sige na, mga ito na tayo sa sod. Di mayo nga magpadakas ka, Dok. Sige na, Tay Divino. Sige. Ginoo ko taon, oy. Sus! Oh, wa man lagi, Tay. Ningaw pa man ni sa tirana ni Dapita? Ambot lang yung doktor eh. Huwag ko kasabot. Iingnan pagani ko atong nipakita na ko kaganiha nga. Ako ko nang musunod nga mamatay. Mao ba? Mura nang huna-huna, Tay. Lain pa yato. Kumusta naman ka, oy? Sorry nga ako katos lubong sa imong hinigugma, ha? Ay, ano kon? Condolence na, doktor. Unsaon taman? Adto rin si Kutob. Ambot ba, Tay Divino? Lisod na lang nako ang pagdawat nga patay na ang akong pinanggang Janice. O kung isakpan ko man ang nibuhat sa ingon, akong ipamtan kaniya ang kapintas nga bisan ang yawa. Wa makahimo. Doktor, Lain pa yato. Asam day si Doris. Dili ba siya man ang sekretary ninyo? nah, to alagi sa ospital sa lungsod kay nadasmagan kaganiha og sakyanan og pari pa yun ang nakadasmag niya. Unsa? Mao lagi taon, doktor. Amot, kung unsa na ning mga hitabua karon. Si Padre Amaro po to sa syudad na ospital kay nadasmagan. Naambot ba, oy? Hasta si Cheryl, naamos kabuang atong ginganlan og prangko. Unsa? Mao na, doktor. Ang mas maayo pa, no? Kamo si Padre Amaro ang magsultihanay. Kamo'y pagsulti, anak, kay daghan siyang ikasulti mahitungod, anak. Sige, mas mayo nga atuon na to karon si Doris. Kumusta na ka karon taon siya? Sige, Dok. Ako sa nisirad ani opisina, ha? Doon man kining kumbento.
Pero, Dok, kuyogi ko dito son, be, kay mahadlok yung taong ko. Kataslakan ba? Sige na, maroon ta. Kinuo ko. Luwas sa intaw ng akong apo. Maluoy ka. Na, Irma. Oh, Padre Amaro. Pasensya na sinatabo na Huwag ko magdahong na hasta si Cheryl. Madamay sa kabuang ni Franco. Mayo unta kung maulian na siya. Maayo lang unta. Magampo lang kita sa Ginoo na Irma. Nga unta, okay lang yun ang kahintang niya o nga maluwas siya ini. Padre, doon na lang ko ipangutada ni mo. O samta na Irma. Doon na ba kamo'y sinabutan sa akong apo ha, Padre Amaro? Ha? O say buti may pasabot na Irma. Padre. Sige. Mas may pangmubalik ka na lang sa imong lawak din sa ospital aron ka magkapahuway. Sayod kong bunog usab ang imong kalawasan. Sige, biyaan ko na ikaw. Ginoo ko. Ayaw intaw na tagi og daotang higayon sa paglinglang imong mga kaparian. Ayaw intaw itugot Ginoo ko. Ipalayaw intaw ang mga kaparian sa tentasyon. Maluoy ka. Ganun nagkapuntaan naman sila Irma niya ito. Nagduda ba ka siya nga doon na may relasyon si Cheryl? Lord, sayod ka siyang gibate. Nading kamot ko nga magmatinod anon sa kong pagkapare. Pansama sa uban. Tao lang ko, ug nani kasing-kasing nga mahigugma. Ug unta dili kini mahitabok ka na ako, Ginoo. Dili lang unta. Doktoras Doris ay. Mo ba? Kaluoy taon. Nya, kanang babae nga nagbantay niya, mo na iya mama. Marlene pa nga ang anak niya. Okay, atong doolon. Sige, mas may pa, Dok. Si Divino man dahil nagpadung din Kinsa maka nang niyang kuyog? Nang Marlene, boss na naman, ha? Maayo raman Divino. Nagampo lang ko nga unta. Wa magrabihi si Doris in taon. Iyo na, kinsa man dahil ang imong kuyog ha, Divino? Ako di ay si Dr. Carl Astana. Na ako'y lakaw niya. Na timing, nga, ni ako karon diri ni Agi. Mga nihapit na lang sab ko. Unya, kumusta naman ang sabot ninyo niya tong nakadisgrasya, ha? Anda maga siyang moayuda sa kalastuhan. Andaman, apan mas maayo nga ako nalay gasto. Hoy, nga nung taon ng Marlene, naunsa man taon. Wala plano nga mo tabang, Father Benjamin. Naaman, apan samukan ko. Mas maayo nga ako nalay gasto. Bahala nagmahurot ang akong kwarta. Nang Marlene. Gusto biya si Tay Divino nang total willing man gyud gahapon taon si Father Benjamin. O wa man po tingali sa iyang intensyon nga dasmagan si Doris. Apan unsaon taman? Disgrasya man gyud kayo. Mga patabangan lang yun na. Patabangin lang ni Augusto. Yun na, asa naman di si Father Benjamin? Ako nang ipalakaw. Mag-unsa man siya din Sama na. Ako na mangita niya, ron atong mapangayuan. Kailam to siya nako. Mahimo ba, Divino? Ayaw pag-apil-apil sa mo problema. Nakasabot ka ba, ha, Divino? Nakasabot ka ba? Nang Marlene. Ay, duka ay. Kaya sa daling Isabel nga akong gipapalit og makaon, oy. Gutom na ra ba? Samtang si Cheryl, wa paghihapon makamata.
Kinuo ko in taon. Luwas sa in taon ang akong apo. Maluoy ka. Ay, mas may pang matog lang una ko. Pukaw na tingali ko Isabel kun. Moabot na siya. Ay! Asa ko? Ang ganong gikapos ko. Doon ay daghang mga tao nga nakasulub og itong nga hod. Daghan kayo sila. Kinsa nga niduol siya ako nagbitbit og punyal. Ayaw! Ayaw maluoy ka! Ayaw! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!